mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your hearts. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Let all the earth rejoice. Sa ngalan, samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, padayon natong iampo labi na niining nagpadayon nga nobinaryo sa atong Santo Niño di Cebu. Nga unta ang kalinaw, panaghiusa, muhari na unta sa atong nasod ug sa tibuok kalibutan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato, pinaaging pagpamalit og mga slots, hatagan unta sa Ginoo sa tinuod nga kalinaw ug kalipay sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog niining misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Nangamoyo kami, Ginoo, patalinghogi sa langit nung kaluoy ang mga pangaliya sa imong katawhan nga nagampo. Himoa nga makakita kami sa mga butang nga kinahanglan among buhaton ug liguna kami sa pagpanuman niini. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi og hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon ni Samuel. Usa ka adlaw ni Ana, tapos sila makakaon didto sa Selo, mitindog si Ana. Si Eli ang pari, naglingkod duol sa haligi sa ganghaan sa templo sa Ginoo. Labihang guulan ni Ana, ug nagampo siya sa Ginoo, ug naghilak pag-ayo. Nanaad siya ug miingon, O Ginoo nga labing gamhanan, kuntagdon mo ang kasubo sa imong sulugoon, ug hinumduman mo ako, ug hatagan mo akog anak nga lalaki. Ihalad ko siya kanimo, aron mag-alagad siya kanimo sa tibuok niyang kinabuhi, ug dili kugayud siya patupihan. Ug samtang siya nagampo sa Ginoo, gipanid-an ni Eli ang baba ni Ana. Nagampo si Ana sa hilom. Ang mga ngabi lamang niya nagkibot-kibot, ug wala mabati ang iyang tingog, busa
nagtuo si Eli nga hubog si Ana. Ug giingnan niya siya, kanusa ka man huwasi sa imong kahubog. Ayaw na pag-inom. Apan si Ana mitubag, dili ako hubog, apan magikagulan ako pag-ayo. Wala ako makainom og bino o isog nga ilimnon, kundili nakigsulti ako sa Ginoo tungod sa akong kaguol. Ayaw isipa nga daotang babay ang imong alagad, kay nagpahungaw lamang ako sa akong kabalaka ug kasubo. Unya mitubag si Eli, ayaw na kaguol, hatagan kaunta sa Dios sa Israel, sa imong gihangyo kaniya. Ug miingon siya, hinaut unta nga kaymutan mo kining imong sulugoon. Unya milakaw si Ana ug mikaon, ug wala na siya magsubo. Unya mibangon sila sayo sa buntag ug misimba sa Ginoo, ug namauli sila sa ilang balay didto sa Rama. Nakighilawa si Elkana kang Ana, ug ang Ginoo naluoy kang Ana. Sa pag-abot sa hustong panahon, nanamkon siya ug nanganak og lalaki, nga ginganlan niyag Samuel, kay kining bataa iya mang pinangayo sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga kasing nalipay diha sa Ginoo. Ang akong gahom gibayaw diha sa akong Dios. Akong gibuntog ang akong mga kaaway, nalipay ako sa akong kadaugan. Ang akong kasing-kasing nalipay diha sa Ginoo, nga akong manunubos. Ang mga pana sa gamhanan nangabali, samtang ang mahuyang nagabakos ug kusog. Ang mga busog nagpasuhol upan, samtang ang mga gutom nabuhong sa inagaw. Ang landay nga asawa nanganak og 7 ka anak, samtang ang inahan sa daghan nangamingaw.
Matag sa kinabuhi, nagabanlot siya ngadto sa kahiladman, ug nagabanhaw siya pag-usab. Ang Ginoo nagahimo sa kapus, ug nagahimo sa dato. Siya nagahimo pagpaubos, ug siya usab ang nagabayang. Ang akong kasing-kasing nalibay diha sa Ginoo, Nga akong manunubos. Alleluia, alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Pagdaigo ng Diyos, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Marcos. Himayaon ko ikaw, O Ginoo. Unya miabot sila sa lungsod sa Capernaum ug sa pagkasunod nga adlawng igpapahulay misulod si Jesus sa sinagoga ug nagtudlo. Ang mga tao nga nakabati kaniya natingala sa iyang tinudluan kay may gahuman siya sa iyang pagtudlo ug dili sama sa mga magtutudlo sa balaod. Unya may tao nga giyawaan nga misulod sa sinagoga ug misinggit, "Unsay imong tuyo kanamo, Hesus nga Nazaretnon? Mianhi ka ba aron paglaglag kanamo? Nakaila ako nga ikaw mao ang balaang sinugo sa Dios." Apan gibadlong ni Hesus ang yawa, hilom o gula ni anang tawhana. Gipakurog sa yawa ang tao, unya misinggit og kusog ang yawa og migula. Hilabihan kahibulong sa mga tao, nagpangutan-anay sila, "Unsa ba kini? Bag-ong pagtulunan? Kining tawhana adunay gahom sa pagsugo sa mga yawa ug sila mutuman ra bagayod kaniya." Busa ang balita mahitungod kang Hesus daling mikaylap sa tanang dapit sa Galilea. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daykon ikaw, O Kristo. Nakasuway na mogsugo sa yawa. Nakasuway na mogsugo sa mga giyawaan. Wasad. Pero nakasuway na mogpangasaba sa giyawaan. Ang ay kuging na kana dayang mga bata nga di na mutuman sa inyong sugo, mga badlongon kayo, giyawaan man na. Kanang mga bana nga palahubog, mga banang bisyoso, giyawaan man na. Kanang inyong mga sulugoon or mga trabahanting, mga tapulan kay mga maro kayo, mga giyawaan man na. Nga atong kasabaan. Di ba? Pero nalimot nga sa atong pagpangasaba, wa day ta kapapahawa sa yawa. Nilingay mong tupad. Ang nawa na kayawa diha. Kamutan ba? Nawa na ba kayawa? Ugon sa manang yawa. Kanang tao nga dili musunod sa
pagtulunan sa Ginoo. Unya mudagmal sa mga binuhat sa Ginoo. Mo na yawa, kay wa may laing tumong ang yawa, ang pagguba mas hinimos Ginoo. Nilingian sa imong tupad, ing kanang imong naong wa na guba siyawa. Kanang imong colors buhok wa ka na usba siyawa. Ang imong kilay wa mausab, wa usba siyawa. Ang colors imong naong wa usba siyawa. Ngayon, ang imong gender wa usba siyawa. Ang basig usab na niya ang imong ilawom sa imong lawas, kanang imong palupyan tiyub wa ipalaygit sa yawa. Wa na paimni siyawa og pills. Musta man imong kinabuhi, wa katudloi siyawa nga magsigig yawa-yawa. Mao na mga igsuon, ang buhaton gid ay nato mao gyud ang pagpaminaw sa Ginoo ug ang pagsalig nga siya dunay gahom pagpapahawa sa mga yawa. Ug unsa may buhaton sama sa atong unang pagbasa, si Ana miampo siya siyang panginahanglan pero ang iyang gihuna-huna mao ang paghalad ngadto sa Ginoo sa tanan nga kaayuhan nga ihatag sa Ginoo niya. Nya kay ang pinakapangandoy gid niya anak man nga lalaki ang iyang gisultis Ginoo. Ginoo, kun hatagan lang ko nimog anak nga lalaki, ako siyang ihalad nimo. Nindot no. So ay ko ninyo Ginoo, kung tagaan lang ko nimog kwarta, ihurot kinakog palit og slot. So ay ba? So ay pangayo ingon ana. Kay kita manggod kung mangayo, ako na ni. Ako na. Din ako ni buhian. Mao mong ato. Pero ang Ginoo lahi. Ug ang kani mga Diyos nung tao. Kana bang yawai ba? Kani mga tao nga Diyos nun, dili mga yawanon. Mangayo gay na sila sa Ginoo para gid na ihalad balik sa Ginoo. Ako bitaw, sige mo kung yung Ginoo, mahalin unta ning mga slots aron among gamiton para sa simbahan. Nawa ra ba gyud mo uyon ay. Pila na may halin nato. Ako lang ning kanilang atong i-highlight ang halin nato sa PSSPP katong para sa atong Santo Niño. Gahapon as of yesterday ang atong halin niabot nag 897 ka slots. Pakpak. Kutob ra ba ni karong January 31. So napay 9,103 ka slots kay 10,000 may atong gibaligya. Mao ni siya ang atong paningkamutan og palit. Mao nang magsikog ingon mga chapel leaders. Hala, kamong naas federation og ang PPC, ako mo hangyoon ingna ang mga chapel leaders nga magda sila ngadtog mga sobre gikan dinhi sa atong simbahan nya ipang distribute na ngadto sa mga balay nya kolektahon nila karong Sabado nya dadon dinhi kay ato na siyang tingbon nya ato dayong i-consider nga slots na para sa PSSPP. Saman clear na mga chapels or PPC na ba PPC dinhi na bantay di na ba mo manugan kung naana PFC pa day dapat day PFC ato silang tagaan ang mga chapel leaders, mga officers sa chapel o mga sobre nga isuroy na nila sa mga balay bisag pila lang ko ihog gikas piso ngadto 1 million nya tingbon ta na ini ka Domingo or sunod semana nya mao na nay atong i-offer sa Ginoo isip PSSPP dinhi sa atong territorial nga parishioners. Nya kamo mga online parishioners, ihalad pod ang inyong kwarta para sa atong Santo Niño nga kalihukan. Mga igsoon, kining paghalad balik ngadto sa Dios nga gibuhat ni Ana, mausad ni ang gibuhat sa mahal nga Birhen Maria. Di ba? Iyang giingon pagsulti,
ang Dios na hinumdom kanako nga iyang ubos nga sulugoon. Si Ana sad maumao sad ang iyang gisulti, niingon sad siya, kung buot ka Ginoo, hinumdumi ang imong ubos nga sulugoon. Nya si Maria pagkadawat niya, niingon siya, naghimog dagkong butang ang Dios dinhi kanako, balaan ang iyang ngalan. Human gibalik niya halad ang iyang anak. Nya mas grabe-grabe ito kay kang Ana, si Samuel, iya ramang gihalad ngadto sa templo aron mag-alagad sa templo. Pero si Maria, iyang gihalad si Jesus isip kordero nga giihaw didto sa cross. Mao ni atong gisigig celebrate dinhi. Kining ihalad nato ang tanan para sa Ginoo, mao ni ang dako kayong hagit nato karon dinhi sa simbahan og nganha sad sa mga tawo nga nagdaas atong gobyerno. Kana bang ang kanimanggong atong mga grasyang nadawat mga igsoon gikan is Ginoo, kanang mudaog kas eleksyon, pagka presidente, pagka senador, congressman, gobernador, mayor, mga konsihalis, mga board, mga rispadong nas pagkakapitan, hasta barangay officials, makadaog gani ka na pasabot gitagaan kas Ginoo grasya nya kanang maong mga posisyon ihalad na balik sa mga tao kay maunay gustos Ginoo. Ako sad na ordin ko pagkapari, dako kayo ning grasyas Ginoo, ang pagkapari, ang pagkaobispo, ang pagka Santo Papa, dako kay nang grasyas Ginoo para sa mga gitagaan. Nya unsaon man ninamo, ibalik po ning ana ninyo. Kana sang nakalingkod mo diha nga nakasimba mo karong adlaw, grasya nas Ginoo na daghan ron nagahigda na lang, di na kabangon, di na gani kasulti. Naidaghan karon nga nangabangga ang ilang gisakyan. Human ra ba ani mo adto ra ba mig karkar tingali. Mabangga ni didto, patay dayon. Og makabalik diri, dako kay nang grasyas Ginoo. Giling nga imong tupad. Ingna grasya gyud nas Ginoong nagtupad ta. Oh. Kay way siguro ugma kanang imong tupad ugma bilaran na. Kamo sa mga online parishioners, nakabati mo ni akong misa, nakatanaw pa mo, grasya kay nas Ginoo. Daghan na kayo mga tao nga di nakabati. Bisan pag maghearing di nakabati. Nabita ko misahan na family reunion. Unya, ang usas mga organizers, di gyud mo lingkod tupad sa lamisa. Nako, pari adiri, pagpangaon na ba? Pari asya diri, kay kibaw man kung sila gyud mo organizers ato nga pamilya siya, di na siya molingko diri padir kay di man guna siya kadungog. Mahadlok siya ba nga magsigi tagtabi nya di siya kaapil. Nya basin sa lahi ang iyang itubag, mauwaw siya. Ana, di intawon kadungog. Ilinga imong tupad ina nakadungog ka nga naay slot palitonon. Ingna ba ina nakadungog ka nga naay slot nga palitonon. Nya nganong nagpabungol-bungol man ka? May pangyawa nimo. Nganuan, ang yawa pagkadungog niya tingog ni Hesus, ni sunod. Kita ra ba no usahay mas buangon pa ta si yawa. Unsa man ang buangon nga tao, kana bang imong sultihan di mo sunod? Pero ang yawa gisultihas Ginoo ni sunod. Karon ay unsa may gisultis mga tao kadaghanan mga Pilipinos, hununga ang korupsyon. Unya, ipinpoint kinsa gyud utok sa korupsyon. Karon ila na sang gipaningkamutan nga mo saka ang kaning interes sa mga tao aning impeachment sa Vice President kay karon naman na mo end ang iyang gitawag og tawag ana nganang ban pag file og impeachment 1-year ban o karong February 6
Karon sige na sad sila ingon, ibalik ng impeachment, ibalik na sa file. Pastilan. Mao bago na gipangita sa mga Filipinos karon ang impeachment sa Vice President tungod anang 125 million nga confidential fund nga gi-aprobahan na sa kuwa nga way anomalya o kanang pagsuta kinsa giutok aning corruption nga niabot og trillions tungod anang flood control nga karon wa na kayo hisgote diha sa Kongreso, wa na hisgote sa Senado. Kinsa man giutok ana kadtong mga malita-malita nga kwarta nga giingon ni Saldico nga gi-deliver ngadto sa mga opisina ang iyang gihisgutan, tinuod ba to o dili nganong di man to susihon jud maayo? Ana, di ka na mo'y atong gipangita. Ang kwarta sa PhilHealth nga nawa nga gikuha nga 60 billion nga giingon na sa atong presidente nga iuli nga hangtod karon wa pa mauli. Hain naman ang kwartaha di ay. Katong halin sa atong gold nga 29 tons of gold nga gibaligya nga niabot sa itong pila to ka billions of pesos. Hain man to padong tong halina nga gi-confirm man to sa Central Bank, gi-confirm man to sa daghang ahensya nga nabaligya to, hain man to padong. Di ka na mo'y atong angayng pangitaon kaysa magsigitag gasto na sad og millions, even billions para anang impeachment nga wa gani nato kinahanglana kay dili makaapiktar. Gani giingon na sa atong presidente sa una katong impeachment, walang kabuluhan yan. Wala ang impeachment nya karon ibalik. Unsa man ning klasiha sa atong mga gipang tuboy diha gipang elect diha sa Kongreso o kaha sa Senado kun ila ginang dayonon, unsa man ang ila mga dunggan makadungog sila, napa na sila'y kasing-kasing ani bati unsay sentimento, maobitaw nang tungod aning pabungol-bungol sa atong administrator nga maong atong presidente, ang iyang trust rating karon negative, dili lang negative 3, matud pa sa balita sa social media negative 20 plus na 27 man tingali to, negative. Ngano man, dili tingali siya mo'y utok aning mga binuang, pero wa masulbad ang mga binuang, ari hanon mo focus sa laing mga butang. Ang Ginoo gusto nga maminaw ta sa iyang tingog. Ug unsa may tingog sa Ginoo, matud pa ni Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Unsa maroy gipangandoy sa mga taong millions of Filipinos nga naa sa kakabus. Unsa may ilang gikinahanglan? Impeachment trial sa Vice President o kinsa day i-impeach? Mao ka na gikinahanglan karon. Makapalipay na nato nga mo spend na sa tag billions para ipangdatong anang mo pirma. Unsa man gyud sentimento ilingi ay mong tupad. Inaunsa maroy imong gustong mahitabo sa tong nasod. Basi gadanghag lang sang naong anawa sa nakibaw. Pero simple kayo. Moingon ra gyud ang ato mga katawhan. Ako daghan naman ko pang atubang. Lisod kay pader. Way trabaho. Napuno na mis utang. Pagkaon, trabaho, mo'y gikinahanglan ros mga tao. Daghan kay tagway trabaho. Nya kay wa man say trabaho, wa say hapit kaon. Ang sunod, nasigig yung yango-ngo pader, ang drugas ni kusog na sad, ang drugas pader. Og makita na nato nanay gipangpatay mga estudyante gipangpatay, giputlan pasliog, girepa, giputlan pasliog. Pero tinasang patay ang kawat pader, matud pa sa ako sa mga kaila mga kapitan pader, ang kawat pero tinasang kusugas kawat. Gani kita dinhi sa atong archdiocese 17 na kaparokya ang gilungkab sa mga kawatan, perting kawat na sad. Nga naman, kay wa lagi intahoy pagkaon. Why sufficient na pagkaon o kwarta? Dili impeachment atong gikinahanglan. Oy, pagkaon, trabaho, infrastructures.
Dili flood control nga ghost projects og saan ito ka na? Substandards. Samantaon ta. Kabungol ba ninyo? Unya karong eleksyon 2027, siaw na sa dagan-dagan dahil sila siging panglamano, pangtamparuson, tingali na nato sila. May lamong maminaw namo, magsigi mo, yango-ngo nga rin namo kung panahon nas eleksyon, inikadaog na mga bungol na kay mustanan, magtuman mo sa inyong gusto, kamo rin nakasabot sa inyong gusto. Kinsa may atong pilion ron, nakamaong maminaw sa mga tao sa inyong eksperyensya, karong 2028, ang kampo sa mga Marcos, Campus Duterte, o Campus Pinklawan. Kinsa ka ni mga kampuhang tulo, maoy kamaong maminaw sa tinuod na panginahanglas katawhan. Labi nas mga kabos. Mo'y atong butaran. Kay maunay nagda sa tingog sa Ginoo. Kay matod palagi ni Kristo, whatever you do to the least of your brethren, you do it to me. Kinsa may nagatiman sa mga masakiton, sa mga senior citizen nga nagnaagi konkretong gibuhat sa mga taong intawi mga access roads. Kinsa may nagpakongkrito sa daghan kay nato mga agianan karon farm to market roads. Og naghatag og mga pagkaon tungod sa pagtrabaho o sa mga sweldo nga gi-increasean. Kinsa Manila, Kampong Marcos, Kampong Duterte, Campus Pinklawan. Kana, susi-susihon ta na. Dili lang sa maing mutabi, dili lang sa magsigi dihag pasundayag sa social media, ang eksperyensya natos mga tao. Kay si Kristo, very experiential siya. Nganong nisikat si Kristo? Kay gidiritso gid niya og address ang panginahanglan sa tao nga anaa sa labing ubos nga kahimtang, ang mga bakol, ang mga buta, ang mga giyawaan, ang mga masakiton, hasta pagani ang mga patay iyang gibuhi. Munang ni spread yun kay na ang iyang buhat sentro gyud para sa mga kabos, dili para sa mga dato, mga influential people. Ay niingon ako nga, Pader, kanang imong baligya bagslat ba, ganahan kay kuana, kay imo jong gigamit sa mga kabos. Nga nasa niingon ako, pilay gisod ni mos bulsa, Pader. Ingon sa ko, secret. Mga igsoon, gahapon, nagsugod nagyugtukod og balay. Kay na-clearing naman to, trugod na tagtukod og balay. Hopefully, nanatay ma-report karong weekends. Nga, saman, tunga na, o nahuman na, iampo na to. Mga 54 kabalay ang ato karong gitarget nga mahimo na to. Salamat sa Ginoo. 54. Ug naapay daghan diyang mo sponsor og tag sa kabalay, hala, ihatag dayon dire. Aron nga, tuloy-tuloy ang atong pagtrabaho. Nasay laining nasod, tuas lagawas nasod. Ni pada siya diri, Pader, 50,000 ragi akong mapada, okay ra ni og usa ka balay, nako ipada lang na diri ay nalagpangutana. Kay mo sobra gani ato lang sang taplan-taplan sa ubang mga slot nga ginagmay. Dako na kay nag-ikatabang. Gatos kapin ang nang-apply nato og patukod og balay. Nya 54 pay atong makaya. Kanindot, no? Nya bisan pa man ining maong kana ganing problema nga nabahaan ta ug daghan kay dinhing mga kabus kaayo. Kanindot nga karong January 22 sumpay aning ato karong dako kayong selebrasyon sa Basilica sa siyudad sa Sugbo sa Santo Niño, maghimo sa tag-ato dinhing halad, nobina og pista ni Santo Niño dinhi sa atong parokya. Si Santo Niño bata, ug ang iyang pagkabata gitawag nato og hari nga gamay. Nganong hari nga gamay? Kay siya na ang mauna ang manluluwas nato. Giunsa man ta niya pagsugo sa iyang pagkahari nga mahimo tang batubalani sa gugma. Gugma gyud ang sentro sa iyang kinabuhi.
Sige, last na lang lingi sa imong tupad. Ing nahigugma ka sa atong selebrasyon karong January 31. Ing na ko no, nahigugma ka. O nahigugma ka ipakita na sa slot. O wa ka mahigugma, o di ka mo palit og slot, pasabot, wa ka nahigugma. O mo palit ka bisag usa lang ka slot, 100 pesos gikan karon hangtod January 31. Congratulations. Nahigugma day ka. Pero nganong 100 naman sa imong paliton nga naa man kay 10,000. Di ba? Nganong 10,000 raman sa imong paliton nga naa man kay 1 million. Di ba? Depende na sa inyong tubag. Manindog ta. Mga igsoon, pinaagi sa Ebanghelyo si Kristo nag-auhag kanato sa paghigugma ug sa pagtabang sa tanan. Busa isip iyang mga sumusunod, malaumon kitang muingon, makagagahom nga Dios, dungga kami. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga ang simbahan padayong magtudlo sa kamatuoran ni Kristo o makigbatok sa mga dautan sa atong panahon, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga ang mga nangulo sa kalibutan o palambo sa katarong diha sa ilang pagdumala ug magkugi aron pagwagtang sa mga dautan diha sa katilingban nga ining gipanaaran nga alagaran, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga dili unta kita magtinapulan diha sa atong kinabuhi sa pagampo sa ingon ang daotang mga espiritu dili makagahom kanato, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga ang mga masakiton malingkawas gikan sa ilang mga balatian sa lawas ug sa espiritu, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga babayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Nga ang mga matuohong mitaliwan na makatagamtam sa masanag nga banag-banag sa kinabuhing tunhay, magampo kita sa Ginoo. Makagagahom nga Dios, dungga kami. Makagagahom og maluluyong Amahan, dawata kining among pagampo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Pasalamatan ka karon o among Dios, kay gigasahan mo kami kang Kristo Jesus, ang imong anak sa kahangturan, nahimong among kasakaron, putli ug hingpit ug takos gayon sa imong kahalangdon. Mga
igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo o Ginoo ang mga halad sa imong katawhan. Pinaagi niini mutubo unta kami sa pagkasantos ug itugot kanamo ang among gipangayo nga mahigugmaon. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy.
dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kaimo Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios,
nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. What have we to offer that does not fade or wither? Can the world ever satisfy the emptiness in our hearts in vain? We deny. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga ang gibuhong mo sa imong mga sakramento, mag-alagad unta kanimo sa kinabuhi nga makapahimuot kanimo. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios non nga gahom. Nya mulihok rani og makapapahawa og mga yawa basta maminaw kita sa Ginoo, mosunod niya, pinaagi sa pag-atiman sa labing ubos. So salamat sa atong mga nagsigig pamalit og mga slots. Usbo nako pagpahibalo ang atong grace tag 100 pesos per slot. Doon na ni 70 slot challenge nga tag 7,000 per challenge. Ang ato sang PPSC nga mao ni atong gigamit dinhi karon sa atong mga proyekto, tag 100 pesos gihapon ni siya. Nya dunay 162 slot challenge nga tag 16,200. Nya ang atong DPR tag 100 pesos. Nya gusto mo og challenge o sa kabalay 60
pesos. 54 na karon ang atong gitarget nga makabered sa atong paghimog mga balay. Yan po nato nga magpadayon ang paglambo niini. Nya ang atong pinaka-importante kay karon na lang ni kutob January 31 gamitonon ni nato ang PSSPP. So ito yung meaning PSSPP? Pit Senior. Selebrasyon sa pagsangyaw sa paglaom. Tag 100 pesos ang kanang slot niya naapay 9,103 ka slots. Atong pakpakan ang namalit og slot. Salamat kayo. Niya unsaon to pagpalit og slot? Una, anhas atong opisina or dihas mga lamisas gawas. Ikaduha, pwede mo nga mopalit og slot pinagi sa atong bangko kaning atong ipakita sa atong screen. Pwede sad sa atong GCash pero ang akong GCash puno na. Pili ila ning ubang mga GCash dinhi accounts or labing maayo kwarta padala kay sa akongan way limit ug kaning uban dinhi way limit na sila. Nya padayon sa mog support sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Kining atong channel mao ni ang YouTube channel mo ni ang akong only official nga platform sa social media. Kana mga TikTok, mga Reels ug uban pa dili na official nako. Lain na diha kuan. Yang sa atong Facebook page ang official pod mao sad ang Archdiocesan Shrine of Santiago de Compostela. Kanisang atong ipakita dinhi. Salamat kayo. Ang atong Camino Junior Camino karong January 24 sige natagdawat og mga registration tag 1,500 ang atong i-registration ug unsa may mo-covered niini naa diri atong ipakita kanang scallop, passport, certificate, t-shirt, Camino bag, Camino hat, 1 meal upon arrival. Mo na mo-covered anang 1,500. Ug naman ay sobra ato nang ihatag diri sa atong parokya. Ug way sobra alkansita. Pero ang importante makahimo tag Camino. Ako na siya Junior Camino. Pero ang atong mini Camino dinhi sa atong parokya Martes, Huwebes ug Sabado. Ang Ginoo manaa kaninyo og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon atong pagsimbahon.